Hello guys, mayong buntag sa inyong tanan ya guys. So for this video guys, nakadiri sa kwan guys, among silingan guys, kay namo ko si pare diri guys oh. Nagkural ba? Kuning sumuk-sumukon si pare diri guys. Ay nagkural siya guys. Para guys oh, nagkural si pare. Si pare Iping. Asa ba ka nang magawayan pre? So, Iping. Kuan mo daan dito, imong gi kandaan dito, imong gi lipak daan. Ligi po diri pre, parang kita mo imong naong pre. Ara guys, si pare Iping. Nagkuan siya guys, nagkural siya diri guys oh. Nagkural guys. Muni mayong panday diri guys. Tirador guys diri guys. Tirador. Stillman Mason ni guys. Duwe juga mama na ni pre ba kay ikaw po may magputol. Ikaw po may maggabas. Naman kay kauban. Tundog mo na niyo. Wah, bas gapo mo nga nang style pre. Putulon ba no? Oo. Gapo tanawon ba? Si pare Iping. Di pre, matunog ko pre kay